Mustahon ako mga prutas batig. Murag nanapod itong mga kawatan nito ron bakya bisunon na biya ito kong talong. Bilion ko tabi. Ay, salamat na human radyo ko putos ani akong mga bayabas. Naalagi si Boss Jason dia. Tanong ka. Yapon. Ako yapon ko ilong na. Yan kuyag. Nya pre, nakunsa di ka dari pre? Namotos lay ko sa akong mga bayabas ba kay dagko naman. Ako pong lagi pre, ako pong gisurbi akong putasan ba. Bitaw, basin na po itong mga grupo ni Boss Kinchin diri ba? Na! Ako dito gipang higot sa punuan no kay nangasakpan ako. Paano to ba kung nabay tag-iya diri? Boss Jin, sa bitirada na to ron. Sige na Boss Kinchin, planuhin na para makasugod na kagkuha. Relax amo dira. Karon kanya anya tanyo ron. Sa unsa nga prutas dira, kuha kay dikan prutas diri. Doon na to. Tara, bulag ta. Tara. Kini talong. Masudan sa balay kinakuhaon. Hindi kay tao bay. Kaog mo ng tunis pero ano iro. Bayabas ang kuhaon ron kinasumbulan og nagsunis. Kini durian. May bunga. Ano ba sinitagak ni? Awa boss, wadyo ko nasipiat lagi. Balik no. Ayaw jud kag panimuhot damulag ba no? Ang mayo buhaton na to ani. Liputo na to. Dito ka, diri ko, para corner sila. Mayo. Nya. Samantara. Ana pre, Isa mo gyapon talaga. Hoy! Patay Boss Kinchin, nagyod ng atang isa. No choice ta ni. Surrender kita ni ron. Dapat sa kong likod Boss Kinchin. Dako kayo. Surrender na lang tao eh. Tara, surrender ta. Balik ta dito. nakawatan kay mo ha. Kabalo ba mo unsay patakaran diri? O kabalo no. Gusto di patakaran diri abos. Kabalo ra mo ron. Tuwad ra gud mo. Ano patulan man nimo, boss? Ay nagistorya. Pungtana piyo ka bunalan nga ron. Tatuwad. Ayaw mi kandose ba? Boss. Nagtuwad na oh. Sabi buhaton nimo. Buhay nag short. Saong kita ni ron bay. Di patuwad mo ta. Unsa o maminin niyo boss? Patay mo gandusan gyud ta ni ba? Kurog yung tuhod no. Kabalo ba mo unsaon ta mo? Kung unsa ang inyong gikawat, mausan na isulod sa inyong lubot. Atay pre delikado ko ah. Talong biya ko igawat. Nigani kilang sulis ang akong gikuha. Murag alangan na po kay bayabas. Fights ra. Virgin na ko virgin. Waan ninyo yang ako durian ra ba? Nagrabig tunok. Lumulag. Dili ni makayag. Dungano na to ni, isa-isahon na to ni. Mao ba? Unsay mayo buhata? Unahon ako ni si Boss Richard. Bukan na to ni boss. Hawak Boss Jason be. Talong day mong gikawat ha. Inayo ko mo sa... Oh mana. Boss Jason. Ang gubot eh. Oh,
Kanang isa na sad. Oo na to ni. Ha? Watan kita sumis. Ito. Arang-arang nim tao, gamay-gamay. Kawatan. Mulag. Kasi may sunod ani. Kana si Boss Kinchin. Kaya ako na po. Ate, Bayabas din mo kuha ha. Iapil ko ning silupin og pansak ni lubot wa nga ka. Watan kang bayabas ha. Ganong ning katawa man ka? Alam ka nagsunod sa durian man. ilum dia Boss Kinchin. Pandamay kay ka. Kanina pong isa oh. Last na niya ha. Sige. Sunod, next. Ako na lang ba? Kakawatan Boss Kinchin. Buwi na. Ya, Boss! Ayaw ha. Karon ka. Sakto gini mong lubot samad-samad ron. Yati na may unta pero perte maita. Ano itagam sa inyo ha? Pangawat pa mo. Nya, sa may gulat niyo. Pasi na. Okay, sa punog sa mad ang lubot sa maho ninyo.